XFM Express Balita. Express Balita. Ana karon sa kustodiya sa Bayugan City Police Station ang usa ka pula nga CRF nga motorsiklo nga giingong gigamit sa mga sospek sa pagpamusil sa negosyante nga si Janet Padrigo Rosel niadtong Abril 10, 2026 base sa report sa kapulisan. Nahitabo ang krimen alas 2:47 sa hapon sa Jan Store Purok 20, Barangay Poblacion, Bayugan City. Ang biktima usa ka 45 anyos nga tag-iya sa Jan Dos Agribet Store nagbantay lamang sa iyang tindahan diyang kalit nga misulod ang usa sa duha ka wala mailhing nga suspek o ga mipusil kaniya. Human sa pagpamusil, daling misibat ang suspek paingon sa amihanang nga direksyon gamit ang maong motorsiklo nga na-recover na karon sa mga otoridad. Sa gihimong investigasyon sa crime scene, nakakuha ang mga pulis og duha ka basiyo sa bala og duha ka buhing nga bala gikan sa 45 kalibre nga armas. Sa pagkakaron, gibutyag ni Police Lieutenant Eden Kusaf nga nagpadayon pa ang manhunt operation og lawom nga investigasyon sa kapulisan aron mailhan og madakpan ang mga responsable sa maong nga krimen. Sa hot pursuit operation ato nga time sir no, dito kini nakuha sa barangay Kalaitan, abandon siya dito sa hilit nga adapit. Then wala na makita nato nga tao pa nga mapangutana dito. Wa po ni claim sir. Ang tipik sa pamahayag ni Police Lieutenant Eden Kusap. Mga katropa, kapi ba ang imong gipangita nga makatabang sa balatian? Santon Plus Coffee Mix alang sa dakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kinis katropang Ray Alburo Alinton, XFM News. XFM Report.